Matahom sa kabuntagon mga kapaglaom. Atong isigutan ni ining adlaw mao ang atong morning devotional nga naguluhan. Tinuod nga kauswagan. Ug ang atong teksto makita sa Tito 3:2 nga nag-ingon. Nga dili na sila magsultig dautan mahitungod kang bisan kinsa. Dili makiglalison, hinunua, magmaaghop nga magapakita sa hingpit nga pagkamatiнаhuron ngadto sa tanang mga tao. Ang gipasabot sa tinuod nga pagkamatiнаhuron mao ang paghunahuna sa uban. Ang gikinahanglan magapadayon nga edukasyon mao kana ang nagapadako sa mga kaluoy ug nagadasig sa kinatibuk-an nga kaayo. Kanang gitawag nila nga kultura nga dili makahimo sa mga batan-on nga maghunahuna sa ilang mga ginikanan, nagadayeg sa ilang mga kalampusan, nagaagwanta sa ilang mga sayop, ug nagatabang sa ilang mga panginahanglan, nga dili makahimo kaniya nga masinabuton ug malumo, manggihatagon ug matinabangon ngadto sa batan-on, sa tigulang ug sa wala pay palad, ug dili matinahuron ngadto sa tanan, usa ka kapakiyasat. Ang tinuod nga kauswagan diha sa panghunahuna ug sa paggawi, mas labing makatunan diha sa pagtudlo sa Dios noon nga magtutudlo, kaysa bisan unsa nga pagbantay sa mga gihan-ay nga balaod. Ang iyang gugma nagalihok diha sa kiyasing-kasing, nagahatag og kauswagan sa kinaiya, nga nahiuyon sa iyang kaugalingon. Kini nga edukasyon nagapahat og usa ka halangdon nga gikan sa langit ug usa ka pagbati nga matarong. Kini nagahatag og katamis ug pagkamalungo diha sa paggawi nga dili gayud matupngan sa taphaw nga pagtudlo sa sosyedad. Ang Biblia nagapadasig sa pagkamatinahuron ug kini nagapresentar og daghan mga ilustrasyon kabahin sa dili hakog nga espiritu, sa malungo nga paggawi, sa madaugon nga pagpugong sa kasuko nga maoy nagapakita sa tinuod nga pagkamatinahuron. Kini nagapadayag sa kinaiya ni Kristo. Ang tanang tinuod nga pagkamalumo ug pagkamatinahuron sa kalibutan bisan diha kanila nga wala nakaila sa iyang ngalan, nagagikan kaniya, ug siya nagahandom nga kini nga mga kinaiya hingpit nga makita diha sa iyang mga kabataan. Maoy iyang katuyuan nga dinhi kanato ang katawhan makakita sa iyang kaanyag. Unsa nga mga kahayag sa kalumo o kaanyag ang nagasidlak matag adlaw diha sa kinabuhi sa atong manluluwas? Unsa katamis ang nagagikan sa iyang presensya? Sila kinsa anaa si Kristo, nagapuyo, mapalibutan uban sa Dios noon nga mga kaubanan. Ang ilang mga putli nga bisti sa kaputli mahumot uban sa pahumot gikan sa tanaman sa Ginoo. Mag-ampo kita mga kapaglaom. Amahan namo nga balaan, nalipay kami sa mga pahinumdom nga amo ang nadunggan karon nga buntag. Nga ang tinuod nga pagkamatinahuron mao ang paghuna-una sa uban. Tabangi kami, amahan, nga sa matag adlaw kami magapreplikar sa kahayag sa Dios, pinaagi sa pagkamalumo ngadto sa mga katawhan. Kini among gipangayo sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen.